Ay, mga mega pamansin po din taon mo ayo in taon i-skip akong page charas bitaw nag-harvest ta gulay karon nga alugbati kay daghan na kayog udlot so ato ning harbison kay sayang man pud no para napud tay masud-an nga gulay masudlan nato ang tiyan mga sustansyang mga sudan mga pagkaon. So, mao ni ako ang mga tinanom diri ginagmay ra in taon ni kay wala man joy katamnan diri lain mao ra man jud ning yuta diri pakatay lang sa pural. So, ato ning harbison. Speed juday. So, mao ni siya mga amigo. So, ato na ning pang harbison. Lami ni siya mga amiga no danglog-danglog sama sa okra. So kaniya mo sudaanon karon kay tagas-tagas naman ang mga kaning tagas-tagas naman ang udlot so ato ning harvester kay sayang kaayo mo. Unta madaghan siya ni mo takatay ni siya baas. Ang tud unta didto dapita. So tagas-tagas di ta kaabot ato na lang ning kintukon. Mangita pa tag unsay isagol nato ani mga amiga no kay. Maoro man ni akong gitanom diri na ako tinanom diri nga lugpuan kamunggay gamay ra man kayo og kaning mga dahon. So mag-harvest ta karon. Danglog-danglog yun ni siya mga amiga. Mo ni atong tirada karon sa inyong hang kaugalingon dara sa may inyong ginasudan kayo mo na pinto Israel ka ani kay basta mubuan nato panganak ng tagmubo nga tao. Na south lagi sunod ani taas-taas ba ni diri bandaha doon lang sa nato ni diri bandaha og harvest. So perminti ta ka og gulay ko para natay mga sustansya sa atong panlawas kanunay masudlan og sustansya. Sagaran sa mga katiguangan kay kanid ang ginasud-an mga gulayon. Mo nang taas kay lang kinabuhi no. Kay sa unang panahon gulay jud perminti ang kauno. Ug mao pud ni the best jud sa kanang sudan sa ako lang jung nasayran. So kamo depende sa inyo baka afford mo mga lamiang sudan. Inyuha naman ang kaugalingon so kami kay di ba kami ka-afford og mga mahalong sudan sama sa mga karne. Kanira ang gulay maoro jud ni madali-dali karong panahon no kay lisod kay pamaliton kay mga mahal na gyud pamaliton karong panahon na unang dapat na jud tay ginagmay tinanom nga mga gulay para may na lang na ay pang sa tapal-tapal sa mga sudanon kita kapalit og lami ang sudan so kanilang sa dara pandaghan man sad siya no pinamakuan. Kumani siya kung na harvest karon. So, maura ni, salamat sa nga tanan.